Sa pagtintal sa yawa kang Hesus, ang yawa mingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugo ang kining bato nga mamahimong pan. Si Hesus mitubag, ang tao mabuhi dili sa pan lamang. Sa maong pulong, giingong tataw kaayo nga wala hatagi og bili ni Hesus ang mga material nga mga butang ug ang iyang simbahan mao gayud ang simbahan sa mga kabus. Matod sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kung CBCP, ang pulong simbahan nagpasabot ni adtong mga tawo nga gitawag sa Ginoo o gitipon gikan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tungod sa ilang pagtuo, sila naghugpong ug nabunyagan aron mahimong mga anak sa Dios, mga sakop ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Sila gilangkuban ni atong mga tawo nga nahisugamak sa daghang mga kalisdanan tungod sa kakulang sa ilang mga panginahanglan. Matod sa CBCP dinhi sa Pilipinas, ang pulong sa Ebanghelyo ni Mateo bulahan kadtong mga kabus makahuluganon kaayo, hilabi na karon nga nagsingabot ang kasaulugan sa 500 nga anibersaryo sa Kristyanismo sa Pilipinas karong tuig 2021. Giisip sa CBCP ang maong kasaulugan nga usa ka higayon aron kita mo paambit sa atong mga gasa ngadto sa mga kabus nga mo'y kasagarang naglangkob sa simbahan sa Pilipinas. Gipahinumduman usab sa CBCP ang mga Katoliko nga ang Ginoo nataw isip kabus, nipuyo isip kabus ug nakighiusa sa mga kabus. Gani ang tibuok kinabuhi ni Hesus gihulagway nga puno sa pag-amuma ug pagbati alang sa mga nanginahanglan. Si Elaine Berba, usa ka OFW nga nagbase sa Texas na narbaho isip occupational therapist sa Estados Unidos. Layo kaayo siya sa iyang pamilya apan ang sakripisyo wa niya igsapayan. I've been living abroad the last 15 years, almost, or even more than 15 years now. Daghan ka katubangon kung like naa ka sa layo, kung naa ka sa wala ka sa imong own territory, naa ka improve, na you know what capable ka sa imong job description. Ang homesickness na naa ka sa layo sa pamilya, na kanang naalong magstorya na na-camera sa una pa ganyo pag ito'y camera kanang tawag telepono tingog lang imong madungog, pero karon kay advancement of technology pwede na ka mag-text mura ra na adunay naara sa same hemisphere or mag-Skype, mag-camera. Personal sacrifices daghan as an OFW, no. One thing na mahadlok, and I think every OFW would understand me, kanang dreaded phone call ba? Kanang dreaded phone call na tungas gabi, manawag ang taga-Pilipinas nimo. Kami dili na sa layo, maghuna-huna na naagyoy na hitabo. Mao na akong gitawag na dreaded phone call ba niya. Ang akong phone call na hitabo twice in 1 year. Kanang namatay akong igsuon, kunya na-stroke akong mama. In a span of 5 months lang ang kuan ba, ang gilay ko. Ya, tungod kay naa sa layo, na kay trabaho, dili ka maka-work, helpless kay ka ba? Na dili ka katabang, na magkapuliki ka sa imong buhaton, no? Pero dako kayo ang grasya gihapon na gihatag. Being involved in church is really helpful na mapapractice gyapon nimo ang imong pagtuo. Kunya, you can still do works of charity, which is one thing po na being an OFW na there's a reason, there's a purpose for being out here na kanang we are blessed to be generous people, and I think that's where the joy comes from, na despite na layo na ba na kung kay nakahatag mo ta, it gives us the generosity gives us joy, and I think that's gives us strength na bisag layo na makaingon na oh, someone was blessed because of my sacrifice. That's one of the things na grasya gihatag sa Ginoo despite layo na ba. Someday, hopefully, all of us can go home and be with our families. Families do not have to be separated. No, i-bless ni Lord ng maayo ang Pilipinas. We claim His promises. I believe God works all things for good because we love Him,
because we are obedient to His will. He would bless us na wherever we are, He will continue to use each one of us na nasa layo na mahimong instrumento sa iyang grasya kung maka-bless sa mga tao na nag-surround sa ato o maka-bless sa mga tao na atong pamilya o ministries, friends who are in the Philippines.